dito katugpa og airport nga perting batia. Wa mahipon sa basura, way aircon, mamaypay ang mga pasahero. Di ka kagana mo balik si mga agi? Temper usika na kong kwarta ini, wa magani magkanimao nilang airport, unsa na ilang mga destinasyon. Ano ka pa itang atong airport, reflective sa atong mga destinasyon. Pati kay atong pantalan. Patan, dito sila tugpas Bohol. Kadungo sila, dito ko nang butanding dito sa Oslo. So tabok sila sa Subo. Abot sila per uno, kilkilan din sila mga taxi drivers, sigabot sa pantalan. Way klarong sakyanan, magbaktas pa sila, padung dito na sa Plaza Independencia, una pa sila makasakay og taxi nga mong gamit og metro. Way mugihan nila, magsaag-saag sila. May mo sila dugabong din sa eskina, kung doon ay badlungon diha nga madakpis kapolisan. So dako kay grisgo ato mga turista. Finally, kasakay sila taxi. Pagkibaw taxi driver, uslob na mo, Joe? Uy, Joe, why meter, Joe? Pakyaw na itong uslob, kay layo kay na. Susugot ito sila pakyaw, kay finally, doon mo hato nila sa uslob. Sus, pagkabot sa uslob, maglumpat-lumpat man sila dito sa, maglumpayat man lang taxi tungkol sa libaong. Grabiha ko nung kalibaongon paghihapon sa mga daan diya sa uslob. Yung maatlan, iabot sila dito gabi na. Ang mga solar lights sa uslob, tagsaon kayo, mas daghan pang aninipot kaysa solar lights, kaysa street lights diya sa uslob. Perting iuba diya sa uslob. Bikay turista. Ganahan pa ka mo tanaw butanding? Di ka pag balik lang ta sa hotel be? Ipahuway na lang nila mo, oy. Kay sus, kung mao ni ang inyong pantalan, wa maganimao, inyong daan, pating libao nga, unsa kayong maabdan dito sa uslob? Tuliso na gidyo naman dito? Muna na itabo sa atong turismo. Way klaro ang atong infrastruktura ug ang atong pantalan ug tumpahanan mao na unang makitaan o katapusang makitaan sa mga turista, sa langyang mga turista dinhi sa ato. So imbis welcome frustration ang muhangop sa ato mga turista.